Kaya nangyayos ka. Joy! Kapalotan ni Eti, walang kapalotan. Ibraya, simit ko ito na sila ka to. Bro, kinala ko one time. Bot lang, salang ito. Oh! Ay, kanugon. Ano man dali oh? Kay ko naman dali oh. Kay ko naman. Tama lang nanay. Oy! Pa? Kami ko ina ko may mga request na tanan mo lao. Oo. Request. Kung bata mayo, masalin man. Siyak na. Damos ma. Buson to ni Beng. Ito nga. Okay na. Manok lang. Gilugayan manok yan ha. Tuka. Ulit ba oh? Ulit ba? Ito damo na. Ito lain mo sa kilo po. Ano no? Daw ah. Naon tolo pan bulbul. Bulbul pa. Aray di dyan mo matay ka na. Inuman ka, ano? Inuman ka na dito. Sinalagyan ko kalayo. Dako na kalayo. Yummy! Ay! Dua habing, ay isa pa kating dyan.